Mga kapuso, good vibes ang dala sa itong makauban kinabuntaga no sa ka Davaoeña content creator. Nga na nay over 1 million followers sa Facebook ug over 2 million likes ang iyang TikTok account. Si Karil Kat Lopez. Karil, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Hello, kamusta ka? Hi, maayong buntag mga kapuso. O good morning sa imo, RG. Kamusta? Okay lang pud kaayo ko ug okay lang pud kaayo may kinakauban ka namo this morning. Ug thank you so much for accepting our invitation, makauban ka namo. Og unang-una no, una to hisgutan ang imuhang mga content sa imuhang vlogs. Naibalaan namo nga dream job daw nimo o dream profession nimo ang mahimong usa ka flight attendant. Mao gani no nagkuha ka kag course nga BS in Tourism. Pero na-pursue ba nimo Karil? Unfortunately, wala gyud. Pero okay lang kasi anak man jud na dili man jud tanan plano nimo is ma-achieve nimo, malay mo na maayo ka sa lain nga craft. So murag inataw na itabo sa ako. And speaking of nahilig ka no sa lain nga craft no, paunsa ba ka nahilig o nagka-interest na ining paghimo og mga content? So, nag-start ko 2018. Murag every week lang nag-post ko og video sa ako ang Facebook page. Tapos, murag, napansin ako nagkadaghan ang mga nag-follow sa kuha, so, mga nag-support. So, dun nag-start. So, pag-graduate na ako, di-career na pod na ako. Well, good to hear that, no? Og usa si muhang mga content kung asa ka mas naila katong Koreanang Bisaya. Pero paunsa ba ka naka-idea ani? So 2018 to siya, isa to sa akong mga pinakauna na videos, Korean Bisaya. Korean siya, na tono pero Bisaya akong ginastorya. Oga, pwede ba may makapangayo og sample sa imuha ang Koreanang Bisaya way sa pag-greet sa itong mga kapuso Mindanawan nga tan-aw karon? Sige. 안녕하세요. ate, kuya, may buntag sa inyo, Hi, sutiyaran ko, nakabul ko dira. Sige kayo ko, sarang matchik sa inyo, na? Well, tonong-tonong pang Korean yun, no? Pero, pila ba ka series o pila ka mga videos imo nahimo with that Koreanang Bisaya? Well, kato ang first, so naka-hit to siya og murag 10.9 million views. So, murag mo dito akong starting na ako. Murag sa isa ka tuig 2018 until 2019 mo to akong content. Ito lang malanda akong video. Tapos pabuang-buang Tapos, di mo i-share? I-share Pero usapod sa kita na mo ang mga videos nimo katong tutorial nimo. So mas daghan pud ba ang nahimong nagtan-aw at imong tutorial? Kung giunsa pud nimo pag-translate gikan sa Bisaya paadto na sa Korean. Oh my god, kato jud ang tutorial. Kasi ang problema lang is ang mga Tagalog na pod ang dili kasabot sa Korean. Dahil nabash ako ng mga Tagalog kasi hindi nila maintindihan, tayo mag-a-adjust guys, okay? Tayo mga Bisaya ang mag-a-adjust. Kaya magtatagalog ako ngayon. Tagalog to Korean naman. Okay? So, let's talk. Tara, kumain na tayo. In Korean. Ate. Kaon ta. Well, makalingaw jud tan-awon ang imuhang mga Koreanang Bisaya nga mga videos, no? Pero usasab si mga content nga nipatok gayud kining tawag nimo nga Mars o naa ka sa Mars. Paunsa ba ka nagsugod ni ining idea? Atong namong ko video na dato daw ko ako mga gamit Chanel, Dior, mga Hermes. Tapos mag-level up lang na ako ang lugar daw na napud ko sa Mars, sa Jupiter, level up. Pero ikaw ba naga-dream pud ba ka maabot sa laing planeta? Hapit na kay murag mas dali pa makaadtog Mars kaysa makaulig ko tabato. Alabi na karon nga doon na pa restrictions, no? Pero karon na mas maluwag na ang travel restrictions, so pwede na ka makauli in any case og Cotabato. Pero kanino with Facebook patok pud ka sa kining TikTok, doon na kay over 2.4 million na likes yung mga account. So how do you feel nga daghan pud ang nalingaw sa imo sa TikTok? Happy pud ko na murag napuday ko yung mga napa-happy. Abi na kog Facebook lang ako ang akong target na mga tao, napuday TikTok Og karon na ako ihatag no kay lagi hawd ka aning mga hugot. Nako ihatag ang mga situation og ikaw ang mahatag og solution. Game na ka, Karil? Sige. Okay, Sige. una. Wala ko'y choice. Una, unsa imong buhaton kung dili ka crush sa imuhang crush? Change location. What do you mean Diba? change location?
kung dili ka niya bet, balhin ta dito ta sa lugar kung uso atong face kung asa daghan mo pwede ta maka-crush ato ang crush po nato. So dili ipugos kung dili gyud ana. Oo, ayaw lang jud. Kay sakit. Oh, hugot. Pero ikaw ba nasakita na ba ka? Wala bago lang 3 seconds ago. Oh. Fresh yan. Sino ba 'yon? Wala, ano ba? Wait lang. Okay, Karil kini no. Syempre, murag gikilig naman ka diha sa mga gipakilig lang pero i-ghost lang di gihapon. Gipakilig tapos gi-ghost. Dawat-dawaton lang na lang nato na wala jud ta gipili. Paubaya lang. O kini, di ba, sa relationship na agay siloso o silosa, unsa may buhaton sa uyab o karelasyon nga siloso o silosa? Kung ako, babae, selosa ko, dili to magselos-selos kay para lang na sa mga maot jay. Dapat confident ta, gwapa ta, di ba? Ana lang. Kini, sama gid sa lyrics no nga, pinagtagpo pero di tinadhana. Sakita, oy. Nagkaila lang mo, pero dili mo meant for each other. Tulog tag sayo, ana. Tulog tag sayo. Pero ikaw ba, naka-experience sa makaingana? Sakita. Wala pa man. So far, okay pa naman. Oh, okay pa. Og unsa pa mo mga atangan nga mga content sa imuhang mga vlogs, Karil? So, daghan-daghan pa jud mo atangan sa akong mga vlogs, mga relatable, mga out of this world, mga solar system, Jupiter, Mars, tanan. Tapos kay alaga nga dinosaur, so atangan jud daghan pa. Basig sunod no, makita na kanamo nga magsakay na kay spaceship kung gusto na ka maadto og Mars. Dili po na siya impossible. Wow. Alright, daghan kay salamat Karil sa pag-uban kanamo this morning ug sa paghatag og good vibes sa tumaka pusong Mindanawan og amping permi. Thank you so much. Thank you. Amping pod. Chila sa mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV.